Localized thunderstorm ang hinungdan sa nasinating kusog nga pagbunok sa uwan sa yuka ganihang buntag sa Metro Cebu. Base sa natala nga 24-hour rainfall data sa Pag-asa Mactan Station karong adlaw, natala ang 46.8 mm kung 234,000 ka mga baril sa tubig per square kilometer ang nabubo nga tubig uwan. Gitataw sa Pag-asa nga walay bagyo o bakaha low pressure area nga anaa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan tungod kay anaa kita karon sa transition period kun inanay nga pag-usab sa hangin gikan sa hanging habagat ngadto na sa hanging amihan, dako ang posibilidad nga may mapurma nga mga localized thunderstorms matag karon ug unya, ilabi na sa hapon, gabii o sayong kabuntagon. Busa ang publiko subling gipahimangnuan sa mga risgo sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Ingon man mga pagpangilat ug ang pagkaumol sa mga buhawi o alimpos. If variable atong hangin sad sa atong mga observations, so favorable sa dang atong environment sa atmosphere, so taas ang chance na makasinati kining gitawag nato na convective clouds o kini mga thunderstorms, ilabi na paggikan sa init sa buntag ug diri sa hapon, so paspas ma-develop kini mga thunderstorm o convective clouds.